Unsay pagsabot ato? Lagi mo umayani para makabalo me. Ayon. Salamat kay Congressman Nograles. Aya. Suportod kay mo. Matyaka daliling. Okay, ayos. Ayaw kaulaw, ay kaulaw. O sa imong masulti karon kang ato ni Carlo nga namas imong atubangan. Ay, ako kay kong salamat kay Attorney Nograles. Kaya hindi ko andre na basic guitar kay at least nakatuon me. Ayun, may English ha, at least ha. Okay. Sige. Gusto jud ko ni makatuon ng basic guitar at least pohon. No. Makabalo-balo man ko. Pwede na ko inegosyo. Ayun. Ana, kuray ka diyan, inegosyo. at least sing ginagmay lang, makatabang man pud na. Okay, so daghang salamat. Wala pa din mahuman ang pagpanghatag sa Kongreso sa barangay. At ang isa mong pagbalik ang Men at Work. Maayong adlaw, ug welcome sa usa na pud ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang training nato sa beauty care, manicure and pedicure na atong gisponsoran pinaagi sa TESDA ug sa botan ni Speaker Prospero Boy Nograles. Kining mao nga training under lang gihapon sa Oplan Kabuhayan Eye Care Program sa botan sa 1st Congressional District Office ni Nograles, diin nagahatag kita og skills training para sa atong makigsunan aron ilang magamit para sa ilang panginabuhian. Ug maghinaot mi na pinaagi sa atong proyekto makatabang kini og dako sa ila ug sa ilang pamilya. Dako kay akong pagpasalamat na naaning oportunidad bitaw nga libre kay kun mag-eskwela gyud ka ani mahal gyud ni siya. Ano gyud na mag-grab jud na opportunity para may na lang sa mga kung wala man may himuon tubangan jud mi. Salamat kay Miken Carlo Nograles. Ug mao kadtong naglangkop sa atong programa. Kini si Atty. Carlo Nograles. Magkita-kita na pud ta sunod semana dinhi lang sa Tatak K. Ubay-ubay sa atong maigsuon ang nitukod sa ilang mga kabalayan dinhi sa baybayng dapit sa dakbayan. Hapsay ang ilang pagpuyo sa mga miaging tuig. Ang nakapan lang kay panahon sa kusog nga balod, mamiligro ang ilang mga balay, apil na ang ilang kinabuhi. Ang pagtukod og konkreto nga siwol ang mo'y nakita nga solusyon ug kini ang way undang nato nagitutukan dinhi sa atong Men at Work. Ang mga pulong nga barangay nagikan sa Malay word nga balangay nga nagpasabot nga bangka nga adunay layag. Gituuhan nga una pa miabot ang mga Kastila sa Pilipinas. Mihaluna na ngadto sa mga gagmayng balangay ang mga langyaw gikan sa Malaysia ug Borneo sakay sa ilang mga bangka. Labing daghan sa mga barangay makit-an duol sa mga dagat ug suba. Kini mahitungod ang mga isda ug uban pang mga bahandi makit-an sa tubig. Ang nagunang konsumo sa mga taong mipili mupuyo daplin sa mga dagat ug mga suba. Hingpit nga ehemplo ang nahimutangan sa dakbayan sa Davao. Adunahan sa mga isda ang Davao Gulf, apil na ang Davao River. Maunang dili na angayng ikatingala nga dili na maihap ang mga sityuhan niining mga dapita. Usara ang Barangay 21-C Piapi sa mga ginatawag nga coastal barangays. Dinhi na piling itukod sa pipila natong mga kaigsunan ang ilang mga panimalay. Ipatong sa mga tag-as nga poste sa kahoy ug semento ang ilang mga panimalay aron sa pag-abot sa hunas o dili kaha dagkong balod malikayan ang pagsulod sa tubig sa ilang mga kabalayan. Apan wala masayod ang kadaghanan sa orihinal na kalayon sa mga kabalayan gikan sa baybay. Kaniadto may 300 metros pa ang lakawon una ka makaabot sa baybay. Ang padayon nga pagsulong ug pagkaon sa tubig sa yuta ang rason ngano hilabihan ang pag-atras sa mga kabalayan. Sa among pagbisita sa lugar, among nasayran gikan sa usa sa mga karaang lumulupyo dinhi sa Barangay 21-C ang nawong sa ilang dapit kaniadto. Ang baybay sa unang panahon, layo pa dito pa na. Sa unahan sa bungsod, sa niabot na ang yang kuha nga bagyong Titang, niaban dili kay gubaon sa bagyo sa unang panahon. Kay kusog man ang bagyo Titang sa una. Nagaatras padung diri. Ang mga balay pud atras pud. Ang pagtaas sa tubig tungod sa global warming, tako ang epekto sa mga lumulupyo dinhi sa 21-C Piapi ug sa ilang mga silingang barangay.
Apan, ang mas bugat nga hagit ang panahon sa ting-ulan, dala ang kusog nga hangin. Actually, ang problema ani sa unang panahon kini siya mo ni siya ginatawag og kanang may isla ni siya sa atong panahon na. So tungod sa monsoon, ang amo ang isla dire nawala. So ang ubang mga nag-residensya sa barangay 76 tuwa na sa barangay 31. Gipangandaman sa mga lumulupyo dinhi sa 21-C Piapi ang pag-abot sa bulan sa Agosto, kay niining panahona magsugod ang o ang mapugat nga pag-ulan nga bitbit ang kusog nga hangin. Bulan pa ang ihapon, una matapos ang maong pagsagubang. Maunang dako ang ilang kahadlok nga pag-abot sa mga dagkong balod, mga gusbat ang ilang mga panimalay. Sa mga giatubang nga mga problema, ang ginasugyot nga solusyon mao ang pagtukod og seawall. Pinaagi sa pagpahiluna og mga dakong bato sa baybay ug pagtambak pag-usab og yuta, mapugnan na ang paglagpak sa mga dakong balod sa mga kabalayan. Naiday para makalipinsa pud sa bawod. Murag paminaw na murag arang-arang pud. Kaya di na makakuha ng bawod, kaya di na mo ang kusog, di na mo hapak sa bato. Sa ikaduhang termino sa Kongreso ni Representative nga karon House Speaker Prospero Nograles, migahin og pundo aron mabutangan og seawall shore protection ang Barangay 21-C ug 31-C. Apan nakit-an nga ang maong proyekto dili pa igo aron maprotektahan ang mga lumulupyo dinhi sa 21-C Piapi ug mga silingang barangay. Maunang pinaagi usab sa opisina ni Speaker Boy Nograles mipagawas og pundo aron mapausbaw ang maong proyekto. Ang budget nga gihatag ni Boy Nograles sa amuha, gitagaan mi budget og about 20 million pesos connecting from Barangay 23C, Barangay 22C, Barangay 21C o Barangay 31D na sa mga coastal nga mga lugar. So doon ay rehabilitation ang programa ni Congressman to upgrade ang seawall nga mutaas. Kaya in kaso mo balod, dili na kayo siya magsugong ang iyang impact ngadto sa mga kabalayan. Dito na mabungkag dito sa seawall. Gani, sa among pagbisita sa lugar, among nasaksihan ang paspas nga pagpatuman sa proyekto. Mabinantayong ginalaray ang mga dagkong bato sa karaang seawall ug hinay-hinay nang nausab ang nawong sa baybay. Sakop sa Seawall Shore Protection Project ang upat ka barangay. Kung mahuman na ang maong proyekto, gawas sa 21-C, kini usab mo panalipod sa Barangay 22-C, 21-C ug 31-D. Kini nga proyekto nagpahalipay gayud sa mga lumulupyo dinhi sa Barangay 21-C Piapi. Maunang sa among pagbisita, way undang nga pagpasalamat ang among nadawat. Dako kay magpasalamat kay Congressman Boy Nograles nga gihatag yun sa mga among gihangyo. Dako kayo ang ikatabang ni Congressman nakahatag og protection gyud sa amo ang kabaybayonan. Daghang salamat ni Congressman Boy Nograles. Wala gayoy hunong ang pagdala og mga proyekto ang opisina ni Speaker Boy Nograles dinhi sa unang distrito. Makasiguro kamo nga padayon kami nga maghatod og kalambuan sa inyong barangay. Padayon kita sa atong summary report of sa tanan natong mga assistants na atong gipambubo na dinhi sa Barangay 21-C gawa sa atong guitar making skills training. Doon na pag tayo mga nahatag na mga basketball balls, basketball boards, semento para sa bayanihan projects, syempre ang Congressional Medical Assistance Program, ang Financial Assistance Program nato, sa atong mga medals and medallions, Oplan Kaalam Scholarship sa Caregiver, Culinary, TESDA PESPA, CHED, ang atong scholarship sa USEP, sa TRIMEX, sa TRITEC, sa fishnet making, meat processing, and karon guitar making, syempre mga rice pack, rice sack assistance, mga trophies, ang atong mini fire truck, and ang atong mga PhilHealth cards na doon na kita 105 ka mga beneficiaries. And bahin na po sa atong mga infrastructure projects, doon na kita mga nahatag nga multipurpose pathwalks,